Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pizza 27 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulo ang tudling sa ato mga balita, usa ka alias MJ ang nakuhaan og droga natanggong karon sa police station 2. Lifeguard Ordinance aprobado na sa ikatulo katapusang pagbasa sa konseho. IIT, LGU Iligan gitudloan sa pag-assist sa mga hulga o risgo sa higayon nga adunay linog. Philippine Air Force magpahigayon og simulation kabahin sa pagbawi sa usa ka teritoryo nga gikan sa kaaway. Mas halapan nga road safety seminar sa mga tricycle driver gisugyot sa Land Transportation Office. Presidente Bongbong Marcos gipangandoy nga walay mga Pilipino ang magutman. Bilateral meeting tali sa Pilipinas ug China posible ipigayon sa bulan sa Hulyo. Balita sa gawa sa nasod, Israel giaprobahan ang pagpasulod sa 92,000 ka mga foreign worker. Balita sa kinabuhing Kristohanon, korte sa Torque gisuportaan ang sugyot nga ipatangtang ang siyam ka mga Kristohanon sa nasod. Ini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit karato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simple dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye, na-recover ang 15 ka mga gagmay pakete sa gituang Cebu sa panimalay ni alias MJ sa Barangay Santa Elena, sakop ni Dakbayan Siligan. Kini human gipatuman sa Regional Drug Enforcement Unit ang search base sa warrant nga giisyu sa korte. Gituan sa mga otoridad nga namaligya og Cebu ang suspect. Lakip na sa na-recover ang duha ka improvised sa toter og duha ka disposable lighters. Ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 2 alang sa tukmang disposasyon. Aprobado na sa ikatulo og katapusan nga pagbasa atol sa katapusang regular session sa 18 sangguniang panglungsod sa Iligan ning bulana sa Hunyo ang sugyot nga balaodnon nga gipasaka ni DRRM SP Committee Chairperson Councilor Ramil Imburong ang pag-obligar og lifeguards ingon man ang lifeguarding equipment alang sa tanang nanag-iya og mga resorts og uban pang susama nga negosyo dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Tinguha sa nasyong ordinansa nga masiguro ang kaluwasan sa tanang mga liguay o mga maglingaw-lingaw diha sa beach resorts, swimming pools o uban pa susama sa negosyo. Mapasalamaton si Konsel Imburong ngadto sa iyang mga kauban sa konseho sa gipakita nga suporta og pag-aprobar sa iyang gipanday nga ordinansa. Gitudloan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, CONFIVOX, ang mga empleyado sa LGU, Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office, Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, o guban pa mga stakeholders kung unsaon paggamit sa Red Earthquake Damage Assessment System kon REDAS. Ang REDAS gidisenyo aron makatabang sa pag-assess sa danyos, pagplano unsaon pagresponde, pagkuha og mga gikinahanglang datos o uban pa. Sumala pa ni Iligan City Mayor Freddy Siao, kinahanglan ang pagpangandam sa mga kalamidad sama sa linog o uban pang katalagman. Dugang pa niya ang pagtuon ini nga pamaagi maghatag sa katawhan sa gikinahanglan nga skills sa pagluwas og mga kinabuhi. Gawas pa niini nangandam ang Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagpartisipar sa National Simultaneous Earthquake Drill karong Hunyo 28 kun ugmang adlaw ning tuiga.
O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nakatakdang ipakita sa Philippine Air Force ang kapabilidad sa territorial defense sa dungan sa mamahimong selebrasyon ini sa ika-77 nga founding anniversary sa July 1. Magsilbing highlight sa selebrasyon ang nasong simulation, sumala pa kang Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo. Ang mamahimong senaryo sa simulation mao ang pagbawi sa usa ka teritoryo nga kasamtangang gihuptan sa enemy forces kun asa mogamit ini ang Air Force og lain-laing taktika o kapabilidad aron makuha pagbalik ang naasong teritoryo. Lakip sa mga ipakitang taktika niini mao ang airstrike, intelligence, reconnaissance og surveillance sa lugar gamit ang mga unmanned aerial vehicles. Gamiton usab niini ang Black Hawk helicopter sa Air Force. Ipakita usab sa Air Force ang bag-ong ground-based aerial defense system nga adunay kayang mag-detect, magtumbok o mag-neutralize sa aircraft sa mga kontra. Ang nasong defense system ang giila nga isip usa sa mga nagunang defense system sa tibok kalibutan. Gigamit usab kini aron i-neutralize ang mga surveillance threat. Napalit kini sa Department of National Defense gikan sa Israel ilalom sa Horizon 2 project sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Magsilbing pinakaunang venue usab ang Basa Air Base sa Florida Blanca, Pampanga. Gimando sa liderato sa Land Transportation Office LTO sa tanang mga regional director nini sa tibok nasod nga palapdan pa ang pagpahigayon og road safety seminar sa mga tricycle driver. Kini dungan sa nahimong mando ni LTO Chief Vigor Mendoza Disikan nga pagmugna og Tricycle Operators and Drivers Association TODA Learning Centers nga ipahimutan kini sa nakalain-laing bahin sa nasod. Sumala pa kang Mendoza Disikan kinahanglang mopailalom sa lalom nga road safety seminar ang mga tricycle driver aron makakat-on kini sa ilaang obligasyon og masayran ang mga tukmang impormasyon mahitungod sa road safety. Gawas nini ipaila usab sumala pa niya ang katungod sa mga driver. Dungan niini gipasiguro sa LTO chief sa mga regional director og mga chief sa mga district offices nini nga maghanay og hapsay nga koordinasyon sa mga LGU labaw na nga sila ang naghatag o mga permit to operate sa mga tricycle driver. Plano sa LTO nga mamahimong regular ang seminar alang sa mga tricycle drivers may tungod sa road safety. Ilabi na nga ang driver nga nagsalig lamang sa pagmamasada aron matubag ang ilang panginhanglang pagkaon sa matag adlaw. Dinguha ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga walay mga Pilipino ang gutom busa hangyo nini ang whole of nation approach aron tubagon ang nasong problema. Gihimo sa presidente ang iyang pamahayag sa gipahigayong walang gutom awards alang sa mga local government units nga adunay bugtong lakang aron tubagon ang problema sa gutom sa ilang komunidad. Sumala pa niya kinahanglan nga magkahiusa ang puwersa sa gobyerno, private sector, non-profit organization ug bisan ang international community aron respondihan ang problema sa kagutom. Ang Walang Gutom Award ang gipanguluhan sa Department of Social Welfare and Development o gikan sa Puok Foundation kundiin 17 ka mga LGU ang gipasidunggan isip best performing local government units sa pakigbatok sa kagutom sa og malnutrisyon. Gipunto sa presidente nga dakong butang ang mga lakang sa LGU og national government nga tumong niining sumpuon ang kagutom sa nasod labaw na ngadto sa vulnerable sector. Gipasalig usab sa presidente Marcos nga buhaton sa gobyerno ang tanang mga pamaagi aron mapakigbatukan ang kagutom sa nasod. Kon mahinumduman, gipirmahan ni Presidente Marcos niadtong nakalabayng tuig ang Executive Order number 44 or the Walang Gutom 2027. The Food Stamp Program isip usa ka flagship program sa Marcos Jr. Administration.
Posibleng ipahigayon sa bulan sa Hulyo ning tuiga ang bilateral meeting tali sa Pilipinas ug China pinasubay sa nahimong bayolenteng pagbabag nga gihimo sa China Coast Guard sa resupply mission sa Pilipinas niadtong Hunyo 17. Sumala pa kang Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, nagtuo ang ahensya nga kinahanglan paghapong ipatigbabaw o gamiton ang dialogo o diplomasya luyo sa mga nahitabo. Bisan pa man ini, miangkon ang opisyal nga isa kini ka dakong hagit dugang pa sa kalihim nga mamahimong unang bahin sa Hulyo ang pagasugdana ang dialogo sa pamaagi sa Philippines sa China bilateral consultation mechanism aron sa paghisgot sa pinakaulahing insidente. Malaumon ang kalihim nga makapalig-on ang nasong dialogo sa confidence building measures nga mamahimong basihanan sa mas seryoso pang pagsinultihay ilabi na sa giatubang karon. Luyo nini gisiguro sa kalihim nga bisan pa manini nangita ang kagamhanan og malinawong pamagi aron masulbad ang problema. Dili mahimong buta ang ahensya sa mga insidenteng nahitabo sa West Philippine Sea. Dili sumala pa niya isakripisyo nini ang soberenya sa nasod kauban sa mga katungod og jurisdiction sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Sumala pa sa kalihim una nang nagpahigayon og formal nga panagsultihanay tali sa DFA og sa Ministry of Foreign Affairs sa China pinasubay sa nahitabong insidente. Aduna nay working group nga gimugna aron maoy mangandam sa ipahigayong dialogo. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gitugutan sa nasod sa Israel nga ipasulod ang 92,000 ka mga foreign worker sa nasod isip tubag sa kakulangon sa mga trabahante sa agrikultura, hotel o restaurant. Kini ang pinakaunang higayon diin gitugutan sa Israel nga ablihan ang oportunidad sa restaurant alang sa mga foreign worker. Sumala pa sa Israel, ang kakulangon sa mga trabahante hinungdan sa pagtawag sa military reserve aron nga moserbisyo ang ubang mga katawhan niini sa militar. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gisuportahan sa Constitutional Court sa nasod sa Turkey ang sugyot sa gobyerno niini nga pagatangtango na sa nasod ang siyam ka mga Kristohanon. Bisan pa man nga adunay permit ang nasoy mga Kristohanon nga nakuha pinaagi sa pagsunod sa proseso, ang nasoy mga Kristohanon gihapon nga hulga sa national security tungod sa ilahang trabaho isip mga misyonaryo. Kini nga sugyot wala giuyunan sa unom ka mga huwes sa korte, samtang 7 ang nipabor sa nasoy sugyot sa gobyerno. Ang Turkey padayon nga nakataho og mga pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon nga 1% lamang sa tibok katawhan sa nasod sa Turkey. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, kaganihang alas 3 sa kadlawon ang low pressure area nasigpatan gibanabanang base sa tanang available data sa Pag-asa na kini may mutang sa gilayong 45 kilometro sa silangang amihan ng bahin sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Giubanan kini sa Intertropical Convergence Zone nga mao'y nakapikto sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Easterlies usab ang nakapikto sa ubang bahin sa nasod. Ang Dinagat Island, Visayas, Mimaropa, Bicol Region, Quezon, Laguna, Aurora, Quirino ug Rizal makatagamta madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa katak-katak nga mga pag-ulan ug pagpangilat epekto sa low pressure area ug Intertropical Convergence Zone. Posible ang mga pagbaha o pagdaili sa yuta tungod sa kasarangan ngadto na sa usahay kusog ang pagbundak sa ulan. Ang Metro Manila og nahibiling bahin sa Calabarzon ug ubang dapit sa Mindanao ang makasinati gihapon og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan og mga pagpanalugdog epekto sa Intertropical Convergence Zone, easterlies ug thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:30 ug mosahop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated
King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Noonay B. Magpasalamat ug mingon. Maayong buntag, Iligan.